Karon mga idol, iya hamig duha ka manok. Kaya nagkating kong saging nga gutom malamig ihigog sabaw lara. Nya. Wala lang akong ka-video kay dakpan na sa uyuan duha ka manok. Hagay manok pang uyuan. Lara na. Yang duha ka manok nara diri matik. Tara. Na sabawan o duha na kabuk na isa. Laki na siya. Ihon kay naidugong dirasa, pangit ka ng dirasa. Ang pisuan na, ang maliwat ana. Ulanon wa na. Ang pisokot, magsipot-sipon. Luy kayo? Luy kayo? Hindi na gunitan. Baho. Balak tayo. Ako ka. Luy kayo? Tara. Gusto na ako. Baho na ang gunitan nyo. Ya. May mga diri. Ay, ang gunitan na. Ni wala na yo. Okay na.